The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and of marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita magasugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa tagsa-tagsa atong kakaugalingon. If we are still having sins of the mind, sins of the tongue, or overt sins, these are barriers, mga babag kini sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Gikinahanglan ang atong pagkumpisal niya ng ato sa atubangan sa Dios, pag-admit nga nabuhat nato kadto. Kaya ang 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug alang kanimo, higala nga dili pa luwas, gikinahanglan ang imong gamit sa imong kaugalingong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal nga manluluwas aron ikaw maluwas o nga makasalmot na sabi ikaw ni atong Bible study through the YouTube. Busa sa hilom magaampo kita. Let us pray. Nagapasalamat kami kanimo, O Dios, nining laing higayon nga imong gihatag kanamo sa pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. O kami nagaampo, Dios, nga pinagi sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo, kami makakaton og dugang pang mga pagtulunan sa imong kamatuoran. Tangtang nga mga babag niya sa among nauna aron kami makapunting lamang sa imong igatudlo kanamo ning adlaw, kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Atong ipadayon ang atong gibiyaan nga pagtuon kag hapon og niyaman kita sa atong uluhan sa atong pagtulunan, doktrina, how to be a winner in this life and in the next. So, ang atong tumong maong himo unta kanatong mananaog, winner believers. Mo kini nga atong common goal as believers as we reach spiritual maturity. Okay, atong labason tong paramduman nga naghisgot kita sa katapusan tong panaguban, the real keys of success in life. O atong gingon kanimo nga not through the steps suggested by any secular books nga mga dihang mga human viewpoint lang, sama niya ning secular book nga How to Win Friends and Influence People. Dili ka na mao ang step that is the properly suggested kung buot yung kang angkon niya ng real keys of success in life. It is getting saved by faith in Christ alone. Mao ka na ang Yahweh. So once you decide sa imong pag-ingon nga buot kung mahimong mananaog, I want to be a success, I want to be victorious in my life, dinhi sa atong pagpuyo ba sa kalibutan. Okay, so mao ang Yahweh, mao nga get saved by faith in Christ alone. Acts 16:31. Pagpaluwas pinagi sa imong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Kung imong buhaton ka na, daghan ang mga benepisyo o mga kaayuhan nga imong matagamtaman. Una niini, ikaw maluwas. Sunod niya na ikaw hatagan sa kinabuhing dayon. Unsa pa?
ikaw mahimong anak sa Dios, nga sakop kan sarianong panimalay sa Dios. Ikaw silyuhan o timbrihan sa Espiritu Santo, nga mao kani nagakwalifikar nimo nga makapuyo ka dito sa langit hangtod sa kahangturan. Anya ikaw suluban usab ka sa pagkamatarong sa Dios, na kanay kinabuhing dayon, o ang imungan isuwat na dito sa Lamb's Book of Life, never to be blotted out. Unya ana kanay potentiality o mahimo ka ng may kahigayunan ka ng mahimo nga unsa mananaog. You see, these are the keys, the real keys of success in life. So mao magkadtoy ni tabo nimo sa imong pagdawat kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Sunod, ang imong sundon maong pagtubo sa imong kalag. Patubuon kita sa atong kalag. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Okay? O so sa imong pagpadayon sa pagtuon, magsugod man ka sa pagkabata. Kay batang masuso ka man kung ikaw bag-o pang nahimo nga Kristohanon, you are a baby believer. O niya sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios sa mga sinugdanan nga mga pagtulunan, basic doctrine, ikaw magapadayon sa pagsibog sa unahan, o makakabot ka kung ikaw mapinadayonon, balahutayon, then makakabot ka sa ikaduhang level of spiritual growth nga mao ang adolescent believer. O niya, sa imong pagpadayon, magtuon ka man karon sa mga advanced doctrines na maabtan, makabot na nimo ang ikatulo nga ang nga mao ang maturity stage. You see, you are now a mature believer. Og dihaan ang anga imo nang maymaya ang Dios, kay naa ka na katakos sa pagkinabuhi. Okay? So, mao kana ang process paagi kini sa Dios. Mechanism kini aron ikaw makakabot sa imong tumong sa imong pagka-Kristohanon. Unya, aton maghisgutan kadtong ikatulo, human ka manduay to grow in grace. Mao nang ikatulo, mao ang prioritize God's Word. Unahag yun. Ibutang ka ng mao'y number one pasiuna sa imong kinabuhi. And then expose yourself to doctrinal Bible studies. Kay Mateo 6:33 nagayon, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So mao na ni, aton na lang ning gi-review. Okay? It will take time kung aton na sang tagsa-tagsaon. O diin kita mohunong ato kining ipadayon. Na naman kita sa number 16. Kaya human naman tas number 15, always be guided by the doctrine of volitional responsibility. O kinahanglan matngunan nato sa paghimo og desisyon, kay kita ra ba ang manubag sa resulta niya ng maong desisyon. We are the only one accountable, responsible, and answerable to God. Okay? Mo ni ika-15. Ika-16 karon, be constantly guided by the essence of God. Nga unta ikaw magiyahan sa imong gumikan sa imong kahibalo na karon sa essence of God, ang iyang mga kinaiya. Okay? O ato sang hisgutan din ang ika-17, always be guided by the different operations like Operation BODRPLS, Operation BACGTSP, o karon aniya kita sa Operation 3 R's, tulo ka R, reception, retention, and recall of Bible doctrine. Ang imong pagdungog, pagdawat, human ka makadungog,
imo kining batunan na diha nimo, you maintain, you retain. Kunya ang ikatulo, you recall. Hinumdumi gina kanunay ang Bible doctrine nga naa sa imong kalag. Unya sa Operation SLA ni balik na sad ni study, learn and apply. Study, learn and apply. Pagtuon, pagkat-on ug paggamit. Unya Operation PMA unsa man ni? P, perception, M, metabolization, ug A, application. Perception ang imong pagdawat, pag-angkon. Unya metabolization mao ang paghimo na niya ng tinuod nga doktrina gyud na himo ng lig-on diha sa imong nahimo na ng naglibot-libot na sa imong panimuot. It's circulating in the stream of your consciousness. So you metabolize it, nahimo ka ng buhi, labas diya sa imong panumduman, and then you continue recalling imong hinumduman kanunay hangtod nga di na nimo makalimtan. Okay? So mo kini ang mga operations. Unya adto tas 18. Number 18, by building the edification complex of the soul. Unsa man ning edification complex of the soul? Well, sa Binisaya ato laning tawgon og dakbalay. Magtukod ta o patukuron ta sa dakbalay sa atong kalag. Unang ang niini mao ang grace orientation, ang imong pagkahiluna sa grasya, tanan nga na kanimo imong naangkon gikan sa Dios, grasya o kaimuha. Unya mao kana ang laingan sa pagka-mapaubsanon kaning grace orientation. Mao nang unang ang ikaduhang ang imo ng pagkahimong agalon. You are now the agalon, dili ka ulipon. Agalon ka sa mga detalye sa kinabuhi. You are the master of the details of life. Ang but pasabot, ikaw mo'y mag-control. Dili kay ang details of life mo'y mo control kanimo. Kasabot ka. So, mo ka na, you know how to handle. You know how to deal. Unya ikatulo nga, ang mo ang relaxed mental attitude. Pagkahayahay sa imong panghunahuna. Relaxed mental attitude. Mo ka na ang ikatulong. Ang ikaupat, mo na ni ang tulo ka kategorya sa gugma. Unang kategorya, love for God. Gugma nimo, imong gugma ngadto sa Dios. Ikaduha, ang imong gugma sa imong tukmang pari sa kinabuhi. The right man and right woman. Mo na ang love for right man and right woman. Nya ang ikatulo, mo ang imong love for all mankind. Sa imong gugma sa imong isig ka tao. Okay? O adto ta si kalima nga ang dining edification complex of the soul, mao ang imo ng pag-ambit sa kalipay sa Dios. You are sharing now the happiness of God. Mo nigingan lang na to otherwise as plus H. Okay? At tutas 19. Number 19, kanunaya gyud sa pahiluna sa imong panghunahuna ngadto sa imong tumong. Always set your mind to your goal. Unsa imong goal? Unsa imong tumong? Spiritual maturity. Espirituhanong pagkahamtong. So, study, learn, apply Bible doctrine every moment of every day. Okay? Tun-i, kat-uni, o gamita ang pagtulunan sa Biblia matag gutlo sa matag adlaw kay this will result to unsay resulta nini? Capacity for life, for love, for happiness, and blessing. That's how to glorify God. Mao kana
ang paagi sa paghimaya sa Dios. So, you are now a winner, believer. Thus, di ka na piliro, kundi mananaog ka na. You are able, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, you are able to think logically. Okay? With logic, na kay mayong pangisip. Okay? Na kay mayong pinsar yun. You are able to think logically, able to think rationally, sensibly. Thus, you are able to make good and right decisions in life. You are a good decision maker. Nining dapita. Kay, tungod kay, you are doctrinally smart o spiritually mature. You are now a nikao. N-I-K-A-O. Ang buti pasabot sa nikao, this is a Greek word. Nikao means an overcomer. You know how to identify, anticipate, prevent, and solve your problem in life. You are an overcomer, meaning you are a conqueror. See? You are a problem solver. And being a problem solver, you are a part of the nation's pivot. Nga mo'y nagapaligon nining nasod. You are a winner believer. Mananaog ka na nga magtotoo. So, do you want to become a winner in life? The choice is all yours. The choice is all yours. Now, okay. Niya pag yung mga punto din niya kung dadon diha kanimo nga lain pag yun kining mga paagi o steps nga imog yung magamit sa imong pag saka nimo ngadto sa itaas nga magakabot sa atong tumo nga mong spiritual maturity. Renovate your mind. And but pasabot usba na ang imong pangunahuna. Sound mind with confidence na. Mao na ibot sa Dios nga mahitabo diha kanimo. Unya, gamita na ang mga giingon sa in English o post-salvation epistemological rehabilitation. Ang mga pulong sa Dios nga magamit nimo human kamaluwas. Prioritize God's Word. Himuang imong pasiuna ang pulo sa Dios. And then, you live in the light of eternity. Okay? Na imong pagkinabuhi din sa yuta. Karon ang imong tumong na ang imong pangunahuna, tuwa na punting nagyod sa eternidad. Then, be occupied with the Lord Jesus Christ. Himuang okupado ka kang Ginoong Jesucristo. And you must be in the right place, at the right time, with the right attitude. And then, you try to develop. No, not try, kundi padayon sa imong pagtuon sa pulong sa Diyos aron maugmad ka ng imong katakos sa pagkinabuhi. You can develop capacity for life. Develop your personal sense of destiny. And niya pa'y usa ka puntong mahinungdanon pagayo. Always, kanunaya gyud, be in sync with God's perfect timing. Pasibo gyud, ipatukma gyud, in cadence, in sync with God's perfect timing. Unsaon? Namo na, by growing in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Apply the pertinent doctrinal rationales. Daghan kayo mga rationales. The plan of God, rational. The faithless life, rational. Rebound technique, rational. All of those. Daghan. Onya, remember to think the mind of Christ. Unsang bersikulohan nag-ingon niya na? 1 Corinthians 2:16. But we have the mind of Christ. Panghuna-huna ni Kristo. So, ni ay usa ka prinsipyo nga angay natong matngunan. Sa imong pagpadayon sa pagtuon
pagkat-on, paggamit sa pulong sa Dios. Atong gamiton kining prinsipyo ha. The rate of learning must exceed the rate of forgetting. Okay? Ang kapaspason sa atong pagkat-on kinahanglan mulabaw sa kapaspason sa atong pagkalimot. I hope that is the right Visayan translation. The rate of learning must exceed the rate of forgetting. Now, timan ano sab nato that God works His plan in our life through circumstances. Tinuod, pinagis mga kasinatian sa kinabuhi. Anha mo lihok ang Dios sa iyang plano ngari sa atong kinabuhi. So, gimanduan usab kita to let the metabolized Bible doctrine circulate in the stream of our consciousness. Unya niya ay mga characteristics of a victorious, mature Christian. Di man usab nato kini nga ang usa ka magtotoo nga nahimo ng mananaog. Okay? Let us presume nga ikaw nakakabot na gyud sa imong tumong nga victorious winner believer. Kini siya nga victorious o winner believer. Okupado siya kang Ginoong Jesucristo. Ngano? Because he is on the God emphasis side, not man emphasis. God emphasis siya nga bahin. Isi duha man ni kabahin. God emphasis side o man emphasis side. So kining mature believer ato agyud natural sa God emphasis side. So okupado siya kang Ginoong Jesucristo. Gawas pa nini, ana siya ay dynamic spiritual life. Not necessarily a dynamic personality. Dili man na mo'y issue. It is your spiritual life. Siya, why mga sala nga gitinir diya sa iyang kalag. He is free from any the three categories of sins. Mental attitude sins, lingual sins or overt sins. Wa siya nini. He is free from them. Thus, ana siya relaxed mental attitude. In short, ging na nato nag RMA, relaxed mental attitude. Og ana na siya kumplito na ang iyang ECS, edification complex of the soul. Ninondom ka sa Binisaya ato nang gihubad og dakbalay sa kalag. So he has a completed dakbalay sa iyang kalag so that he has maximum function in spiritual self-esteem. Na siya ay espirituhanon nga pagtamod siyang kaugalingon. He has possessed the Christian virtues na nag-iya na siya na nagaangko na siya sa mga bertud diha nga Kristohanon as a result kini of metabolized doctrine in his soul. Sama pananglit. Okay. Unsa may mga ehemplo sa mga Christian virtues? Well, you have humility, pagkamapausanon, courage, ability to think under pressure. Na siya ay kaligon. Okay? Integrity, reliable or can be trusted. Kasaligan. Integrity, pagkamasaligan. Honesty, ang iyang sincero. Okay? Pagkamatinud-anon. Honesty. Generosity, ang iyang pagkamanggihatagon. Flexibility, ang iyang pag-adjust sa iyang kaugalingon. He is flexible. He is flexible to the Bible, the truth. He is flexible. What I mean is, inflexible siya kung bahin na sa pulong sa Diyos. But flexible siya kung bahin na sa mga detalyes kinabuhi. Okay?
So, generosity, ang iyang pagkamagyatagon, iyang flexibility, ang iyang understanding, iyang pagka mas sinabtanon, ang iyang kindness, iyang pagka maayuhon, pagka ingnon ta I don't know how to translate this, kindness, ang iyang pagka maayuhon. Okay? That's the only translation we can reach. Unya, discernment, ability to distinguish false from truth. Ang imong pagbaton na sa pag-ila, pag-determine. Okay? That is discernment. And then tenderness, ang iyang pagka-maaghop, meekness, ang iyang capacity to solve his own problem without running to anybody and ask for counsel. You see? Dili na siya mo, dagan-dagan siya pangitag, kinsay tambag kaniya, wala. Kaya ang doktrina nga na siyang kalag, mao na may unsa, automatic nga mutambag kaniya. Na siya ay katakos sa pagkinabuhi. Na siya ay katakos sa kalipay. He has the capacity for happiness. He has the capacity for blessings sa mga panalangin. Therefore, kining maong espirituhanong hamtong nga magtotoo, spiritually mature believer, is glorifying God. He is glorifying the Lord Jesus Christ. Iyan naghihimaya. Now, niya pag yung mga characteristics of spiritual self-esteem, mao ni mga kinaiya sa magtotoo nga hamtong nga nakabaton na siya og espirituhanong pagtamod siyang kaugalingon. Self-esteem, spiritual self-esteem. Una nini, na siya kalinaw diya siyang kalag. Tranquility of soul. Ikaduha, na siya stability of mentality. Na siya kalig-on. Okay? Kalig-on diha sa iyang panghuna-huna. Courage, kaisog. Ikatulo, na composure, mark my self-assurance. Na siya kalig-on gihapon kini, pagbarog na siya, nga gumikan sa iyang self-assurance. Na siya pagsalig siyang kaugalingon. Gumikan sa mga doktrina nga na diha sa iyang kalag. He is grace-oriented to life. Nahiluna na siya sa grasya, kunbahin na sa iyang kinabuhi. He is doctrinally oriented to reality. Yes, he is nahiluna na usab siya sa doktrina, kunbahin na sa katinuuran sa kinabuhi. He can now make good decisions from a position of strength. He has personal control of his life. Pinagi sa pagpuyo, pagbuhat, o sibog sa unahan, pagbuelo sa iyang kinabuhing Kristuhanon, sod sa divine atmosphere. Kaya kining tanan nga akong ipanghisgutan, anha manggod na matinuod sa sod sa divine atmosphere. So, personal control of one's life through residence, function, and momentum. Sod sa divine atmosphere, fulfilling the protocol plan of God. Unya gawas na siya personal sense of destiny. Na siya self-confidence, gumikan sa metabolized nga doktrina diha siyang kalag. Na siya poise. Na siya self-command. So, nayahong pangutanan nimo. How can a believer become useless to God? Sabi, ako kang pangutanon. What do you think? How can a believer become useless to God? Nga mahimo na siyang way pos alang sa Diyos. Unsaon? Tubag? Nakatubag ka na ba? Well,
A believer can become useless to God by being negative to Bible doctrine. Sabta ka na pagayo. Kung magnegatibo na siya, buot pa sa mas negatibo, wa na siya'y gana, wa na siya'y tinguha, wa na siya'y gugma, wa na siya'y kainit. So, therefore, himo mangita siya paagi nga makaunsa. Excuse siya siyang kaugalingon. Wa ko'y panahon, anak. Di ba? Moingon, yudayon siya. Wa ko'y time niya, anak. Kay busy ko. Daghan ko giatiman. So, in other words, negatibo siya. So, mo to itubag sa pangutan, how can a believer become useless to God? A believer can become useless to God when he becomes negative towards Bible doctrine. What ay mahimo niya na? Di na nimo matuis. Kay kamatuoran ka na gikan sa unsa pulong sa Dios. So, mao ka na nga timan-an nato kining mga butanga. Kita ang atong tumong mao nga mahimong mananao dinhi sa atong pagkinabuhi dinhi sa yuta. Mahimo kang mananaog. It's possible. You have the potentiality. Kay gisangkapan ka na. Kita ang mga magtotoo. Gisangkapan na kita sa Dios sa tanan nga atong gikinahanglan. Aron kita makatubo. Usa niini ang logistical grace support. You see? Ay kabuntag yun. Ikaw, fellow believer. Ang usa na itong buluhaton, inigmata na to sa buntag. Inigablig yun na to sa atong mga mata. The first thing we should do is pasalamatan na to ang Diyos. Nga iya patang gipabuka, iya patang gipabuhi, gumikan sa unsa, iyang mga pagsangkap kanatos atong gikinahanglan, pagkaon, bisti, panimalay, atong balay, atong sakyanan, atong mga unsa pa diha. Okay, these are what we call logistical grace support. Unsay tuyo? Usara ka tuyo. Aron kita mabuhi o magtuon sa iyang pulong. Mao gyud na nga gipabuhi ta sa Dios kay aron kita magatuon siyang pulong o magatubo diya sa iyang pulong. Kaysa pag tubo na nato, abot na nato niya ng ang spiritual maturity, then mahimaya na nato ang Dios. Mao man na ang tuyo sa Dios nga maghimaya kita sa panahon nga ikaw magakabot sa katakos na sa pagkinabuhi, capacity for life, diha na ang mga panalangin nga ibubo na sa Dios diha nimo. Og sa pagbubo na gyud sa Dios sa imong sa mga panalangin nga you deserve now, kay ikaw nakakabot na mas pagkahamtong, din mahimaya ang Dios. Diha nato mahimaya ang Dios sa atong pagkabot niya ng atong tumong. Okay? So, a believer therefore who becomes negative to Bible doctrine and therefore would say he has no time for Bible doctrine, kini eventually he will be disoriented to the reality of life. Mao gyud na idangatan. Di na gyud siya ma-oriented sa katinuod o katinuoran sa kinabuhi, and will easily be deceivable by false things in life. Tinuod bang yun ni kayo nga dali na tang maunsa, malingla, malansis, madani sa mga mini. Kaya wa naman tayo unsa, wa naman tayo capacity to discern. Kaya wa naman tayo, di naman tayo ka ilaw unsay tinuod, unsay mini. You see? Kaya disoriented naman ta sa reality of life. Nakasabot ba ka? Klaro man na kayo.
Akong malikon, a believer who becomes negative to Bible doctrine, and then he would say, I have no time, will eventually be disoriented to the reality of life. O dali ra gyud siyang malingla, madani sa mga mini nga mga butang ning kalibutan na. But as doctrine has been telling you, and I will tell you again, nga once a believer loses his interest in the Word of God, sa diha nga siya mawadan na siya gana sa pulong sa Dios, musugod na siya to live a life of misery, a confused life, a life of discipline from God. In short, he starts to live a world of unreality. Kasabot ka? Nakaklaro kayo ka na nga, well, he is a product of his decision. Di ba? Produkto rin yun siya sa iyang gihimong desisyon. May iyang gipili. It's a matter of choice. So, sa diha nga kung sa ka magtutuo mayingog sari, I have no time for doctrine, God in turn will say to him, ibaw ka kung say, isulti sa Diyos nga to kaniya, I'm sorry, I cannot give you my blessings, but discipline. So it's a matter of choice then. Kita ni mo? A believer who has no time for Bible doctrine becomes his own worst enemy. Ang iyang kaugalingon mismo mo iyang kinagrabihan nga kaaway. And therefore, he would not be able to reach capacity for life. Di siya makakabot sa katako sa pagkinabuhi. Cannot find his niche in life. Di niya makaplagan ng iyang tinuod yun nga niche. Ang iya bang niche. Okay, maglisod na kung magbinisaya na. He cannot find his niche in life. And therefore, he won't acquire spiritual discernment in life. Dili yun. You see, ang spiritual discernment, kini, byproduct kini of success in the critical pathway. Ang critical pathway, okay, it is classified as the critical pathway tungod kay it is indeed critical to success in life. Okay? Ehemplo, kining ICU. Ano sa kining ICU? Intensive Care Unit. Okay. Ako kang tagang ehemplo. Intensive Care Unit. Ako nakaagi diha sa intensive care unit mismo when I had my heart attack, massive heart attack, mga 22 years ago. Okay? Now, mao kadtong ehemplo diha nga critical. It is critical. Mao na nga tubalik ta sa atong doktrina, without Bible doctrine, sa kinabuhi niya ng maong magtotoo, kanang maong magtotoo is going nowhere. Wa gyud siya dadangatan. Kay gikinahanglan niya unta ang pagsagol sa iyang naibaw-ang doktrina pulong sa Dios. Sagulan unta niya kinis pagtuo. Mao kana ang stage 1 function sa faith rest life. Okay? Mao na stage 1. And this produces in the frontal lobe of the believer the condition of doctrinal reality. A condition in which ang doktrina is more real than anything else. Mas klaro, mas tinuod sa bisag unsa pang butang ning kalibutan na. It produces divine viewpoint thinking. Okay? Or the biblical viewpoint or God's viewpoint. And once a believer possesses divine viewpoint thinking,
musugod na siya sa pag-angkon og spiritual power. Okay? And that is when he becomes dangerous. Diba itong giingon ni ka sa miyaging pagtuon nato? Nga sa diha nga usa ka magtutuo, panag-iya na siya sa mga divine viewpoint thinking nga iha sa Dios, musugod na siya sa pag-angkon og spiritual power. Na siya gahom. That's when he becomes dangerous. Dangerous to Satan, dangerous to unbelievers, dangerous to believers who are negative to Bible doctrine. Dangerous na siya. Okay? Kaya naa na siya spiritual discernment, naa na siya spiritual sensitivity. He is effectively fulfilling Category 1 will of God. Numdum ka? Okay. Atong i-review gamay na itong Operation VOG. Numdum ka? V, viewpoint will of God. O, operational will of God. G, geographical will of God. Kung sa maning viewpoint will of God, kini siyang magtutuo is now able to think the thinking of God. Mahimo na siyang makahuna-huna sa Diyos. Thus, results in the fulfillment of Category 2 will of God. Unya, ang operational will of God, kining maong magtutuo is able to do the works of God. Mahimo na siya himo na siya pagbuhat sa mga buluhaton sa Dios, ang tuyo, ang kabubuton, ang mga mando sa Dios, fulfilling the key, Yahweh, to become a winner believer, doing things as unto the Lord. O dugang pagyud niya na, that believer who now has the spiritual power, makahimo na siya to fulfill Category 3 will of God. Unsa man category will of God? Geographical will. Kanang mao magtutuo is able to fulfill God's will for him to be or where to stay. See? That answers the question, where does God want me to be? Abi nimo, sa diha nga usa ka magtutuo, magagamit na sa doktrina ngadto sa kasinatian to experience. Kini is applied to mental attitude, siyang pangunahuna, applied to motivation, sa pagdasig, applied to the tongue, sa dila, applied to the overt behavior pattern. Iya bang taras o pagtagad na sa gawas makita. Now, with the application of doctrine to experience, this is what produces spiritual growth. Mao kini ang makapaugmad nimo, makapabuhat nimo spiritual, kabot nimo sa spiritual growth. This is what leads to the defeat of evil in the believer's life. Kini mo resulta in the production of divine good and the anticipation of grace blessing. Kay ang musunod good niya ng imong pagbuhat sa mga Diyos nun nga binuhatan, mao man ang grace blessing sa Diyos. You see? Automatic man gana. Mao man ay palisi sa Diyos. Di naman na mausab. Mao na mechanism how to enjoy the grace blessings from God. You see? Now, it produces in the believer spiritual emotion. Ingnon ta. Such as, mao kinayang ehemplo sa spiritual emotion, feeling of the Holy Spirit, love, divine viewpoint, hatred, righteous indignation. Mao kanang katulo. O na magani ka na sa Episo 4:26 nga nagaingon, be angry and sin not. You see? Kasuko apan ayaw pagpakasala.
You see, alang sa kamong totoo, to be angry and not sin, is to be angry only at sin, only at evil. Diba? Dili kadtong nakasala. Ang sala ug ang dautan. Ug mao nay buot pasabot sa spiritual emotion. Ug it further produces divine viewpoint, compassion. These are all spiritual emotions. Mga spiritual emotions kini magpagbati, and they are the heart and soul of the divine viewpoint lifestyle. O they are the byproduct, produkto kini sila, resulta kini sila sa imong paggamit sa doktrina ngadto sa kasinatian, experience. Dugang pagyunyana, application of Bible doctrine to experience, mag-produce kini og atong giingon nga spiritual self-esteem. And this can only be acquired, maangkon lamang kini pinaagi sa unsa pag-angkon nimo og doktrina, pagkat-on nimo sa doktrina, pagtuo ni ining doktrina, paggamit nining doktrina. Inumdum ka ba sa 10 problem-solving devices? RFFG, DPIHPO, mga na itong keyword. Now, dinhilang una kita kutob, okay? Ato kini ipadayon ugma. Og ayaw si Piata ang sumpay kay napay daghan kayo mga pagtulunan nga itong paghisgutan dinhi. Sarang natong katudan, tuuhan, magamit sa atong pagkinabuhing Kristohanon. Busa, gidapit ka gihapon igala. Magpakiguban nining atong Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Karon magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong gitudlo kanamo ning adlaw. Hinaot nga kini o Diyos, mahimong panalangin sa among kinabuhi, among tuuhan, among gamiton kini sa among kasinatian sa panginabuhi adlaw-adlaw. Aron kami makakabot sa among common goal, which is spiritual maturity, where we can have the capacity for life, for love, for happiness, for blessings, and to glorify you, O Lord. Mao man ka na nga mong tumong paghimaya kanimo. We thank you, Lord. We love you. We adore you. We worship you. We praise you. We honor you. We glorify you. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.